Hello mga ikit. So, adaptimanan ani ikit yung nga kwa tarabitab. Siyempre, kaslahan kumot ngayon nga kwa mapalampas ti may saal daw nga awan ti istoryak kanyayo. Tata, ato yan ti istoryak. Kwa gamin. Inawis kumot adag iti kadwak dito balay. Siyempre, awan mati sa bali nga maistoryak kanyayo. Mahan nga isuda, winagadiyan ti katrabaho. Nga. Tata, kudak, kinantsawan dak actually. Nakabasa at gamin mo't. Enti may sang inagsam ko. Itata, inawis ko iso daw. Sige garod, intayo garod mangan idiyan ti kastoy. Madi kayo ton ang aglot-luto yung tunubigat ko. Mangan tayo lata jawaren. O di nalpasan ti tungtungan minan niya. Basta kikita pa yung tulak ta ijayon panganan. Ako nga bang banggitin nun, no, niya nati adyan nga napanan mi nga nangananan ta. Awan lang. Kano damot basit privacy na. Char. Kaya dati yun. Di kikita pa yung tudyayon ko na. O di dati yun, nadanon ng tikinabigatan. Umuna kami dyan na pang kami dyan nga talo. Sumarunodan tulagtan. Tapos sumunga day jay maysa. Naa, adaki di tikadwa na nga duwan. Inawis ko, nagawis mo't. Kita ang atipos ko tirupa na di ka di. Maistresa. Ibag kumamot mo niya lang day jay na pananmi. Kaadamo basik niya na. Nung mga binagaan na, kuno ngay budget at gayang ti kwarta.